the day you came, my life is not the same, 'cause you made the big difference in my life. How can I go back to who I was before, when all of me is now but a shadow on the wall? You made the difference in my life, Lord Jesus. Since the day you came, my life is not the same, 'cause you made the big difference in my life. How can I go back to who I was before, when all of me is now but a shadow on the wall? You made the difference in my life, Lord Jesus. Since the day you came, my life is not the same, 'cause you made the big difference in my life. How can I go back to who I was before, when all of me is now but a shadow on the wall? You made the big difference in my life. For by grace I've been saved, by your grace I have lived a new life, different than before. Thank you, Lord Jesus, forevermore. For by grace I've been saved, by your grace I have lived a new life, different than before. Thank you, Lord Jesus, forevermore. For by grace I've been saved, by your grace I have lived a new life, different than before. Thank you, Lord Jesus, forevermore. A new life, different than before. Thank you, Lord Jesus, forevermore. Ang kalinaw sa Ginoo manaha kanimo video sermon kini nga naglaom ta nga maghatag og panalangin kanimo ug modala kanimo ngadto ni Kristo Jesus ug nga ikaw usab unta
naglaom ko nga imo sa i-share sa imong mga friends, sa imong families, ang kaning Cebuano na to nga sermon, kay daghan ni tawo nang di makasabot og English. And they need also, na kinahanglan sad sila makaila sa Ginoo, madungagan ang ilang kahibalo sa Dios, nga sa ingon, mutubo usab sila, og naa kanila ang buhing paglaom. Amen? So, ang grasya sa Ginoo magpuno kanimo sa imong pagpaminaw sa iyang mensahe karon. Mo review ta sa last week's episode. Ang tanang mga apostoles nakadungog nga ang usa ka pagano nga mga panimalay ni dawat ni Kristo Jesus. First ni sila si Cornelius sa tibok history sa Christian Church, which is atong gituki sa libro sa buhat, nga namantala dinhi nga nagsugod og panglihok ang Ginoo nga mukabig siya sa mga pagano ngadto sa iyang anak nga si Jesus. So nahimo sang sensational kaayo nga news nga niabot sa mga dulunggan sa mga ubang apostoles nga naa sa Jerusalem ubang mga magtotoo. Pero ang nahitabo, si Pedro nga lipayon kay niuli sa Jerusalem o nagsulti na naay mga laing mga katawhan nga nakadungog sa Ginoo ug naminaw kaniya ug nidawat kaniya. Hala, gi-criticize manon siya, gilutos manon siya, gikasabuan manon siya, nga nung nagkuyog siya ng mga pagano, nga mga baboy. No? Nya, mususog na sa dugo, niini pag yun. So, gi-criticize siya. Kay dili man gusto ang mga Hudiyo, o dili lahi ko na ang ilang tradisyon o kostumbre, dili pwede ang mga Hudiyo magkuyog sa mga pagano. Okay, so, ang gibuhat ni Pedro, walang gibuhat ni Pedro, wa na suko. Nag-question ang iyang kredibilidad. Iyang giasoy ang mga panghitabo hinoon ngadto kanila ug nganong niabot siya ngadto. So nakibota nini ko, kakibuan nini balika itaw ng previous sermon ni ini, sermon 65 nini, na ni himo si Pedro og pagbarog nga ang mga gipangbuhat niya base sa pananawon nga gihatag ni Kristo Jesus. Okay? O ang pananawon nga gihatag sa ni Cornelius nga nagtagbo gyud sila kay pud sa Ginoo nga kani nga banay ug ang iya pangginsakpan makaila gayud kaniya. So pagkuha niya ni ini og hatag og solid nga purayba sa work sa Ginoo, ang mga bashers ni Pedro niila sila ang Ginoo naghatag si Day o gasa sa paghinulsol na to sa dili magtotoo. Gasa ang paghinulsol ng igsuonan. Para dili sad sila madto sa kalayo sa impierno. So hari na ta sa atong teksto, sa atong main nga pagtuon karon, og mudasig ko nga mag-ampo ta. Lang itong amahan. Ang imong pulong bulawan, ang walang yung makita ni nga mao ni ang espiritu nga naghatag ng kinabuhi. Dapat tutok menini, maminaw menini, ug amo dawaton kini ug among ikinabuhi. Kaya buhi nga paglaom na kanimo, wala ning kalibutanan. Wala sa among mga kusog, wala sa among mga bangko, wala sa among kwarta, wala sa among mga kaalam. Kundi ang buhing paglaom na ni Kristo Jesus, kay siya lamang ang Diyos nga nahimong tao, napakamatay, nalubong, ug nabanhaw sa mga minatay. Walay laing nabanhaw, ikaw ra Ginoo. Ano nga dapat ikaw simbahon ni mayaon, alagaran, ituboy sa kanunay o Ginoo. Mananag-ampo kami, itaon Lord. Ang tanan nga naminaw karon, pasabta o himamata ang matausa ka namo. Himaya ang imong ngalan sa among kinabuhi amahan. Ibloy kami, badlungan kami, koreksyon kami, bansay-bansaya kami, nga sa ingon, ikahimuot mo among kinabuhi. Pag ibukbuk mo ang tanang panalangin, nga imo na kitagana ka namo, kay among kinabuhi, nga naman kay plano, Lord. Manang amahan, mo nga balang espiritu makigsulti ka namo. In Jesus' name we pray. Amen. So nata sa buhat 11:19 nga sa 30. Ang mga magtotoo nagkatibulaa gumikan sa paglutos nga nitabo sa dihang gipatay si Esteban. Pipila kanila nangabot hangtod sa Phoenicia, Chipre o Antioquia. Apan ang mga Hudyo lamang ang ilang isangyawan. Hinoon, adunay pipila sa mga magtotoo nga taga Chipre o Cyrene, Cyprus ni og Cyrene,
nga nangadto sa Antioquia or Antioch, ug gisagyawan usab nila sa maayong balita. May tungod kang Ginoong Hesus nga mga dili Hudiyo. Ang gahom sa Ginoo diha kanila ug daghan ang nanoo ug nangakabig ngadto sa Ginoo. Ang balita may tungod niini bidangat sa simbahan sa Jerusalem. Musa ilang ipaadto si Barnabe sa Antioquia. Sa iyang pag-abot dito ug sa nakita niya ang ipanalanginang pag-ayo sa Dios ang katawhan, nalipay siya. Ug gidasig niya silang tanan nga magpabilin nga matinumanon diha sa Ginoo uban sa bug-os nga kasing-kasing. Si Bernabe usa ka maayong tao, puno sa Espiritu Santo sa pagtuo. Ug daghang mga tao ang nakabig ngadto sa Ginoo. Unya meto si Bernabe sa Tarso aron papangita kang Saulo. Sa diha nakita niya si Saulo, gidala niya siya sa Antioquia. Sulod sa usa ka tuig, silang duha nakig-uban sa mga magtutudlo diha sa simbahan ug gitudloan nila ang daghang katawhan. Ug sa unang higayon, ang mga tinun-an gituwag ng mga Kristohanon dito sa Antioquia or Antioch. So title na to mo ni ang first Christian title kanang gititulan ang mga pundok sa mga katawhan sa Ginoo nga Christian nagsugod sa Antioch or Antioquia sa Bisaya. Okay? So, manay nakanindot na magtuon ta sa libro sa buhat. Makita nato ang pagsugod gayon sa pagtukod sa simbahan sa Dios nga ang gipataas si Kristo Jesus. Dili taw Christ-centered. Sentro si Kristo, dili taw ang sentro. Siya ang Dios, dili ang tawo maay Ginoo. Ug way laing Ginoo gisimba dinha sa simbahan nga tinuod nga gitukod ni Kristo Jesus. Siya lang. Amen? So, pangutanan mo, tanaw ta sa itong outline, yung tagbalay-balay. Kinsa man yung mga first Christians? Wala ito nakita sa verses 19 to 21. Sila din ni katong nagtibulaag tungod sa paglutos, verse 19. Kunya, mga tao ni sila nga neto sa Cyprus o sa Cyrene. Okay, men from Cyprus and Cyrene. Nobey sila sa Great Commission sa tupan. Sunod sila sa dako kayo nga mando sa Ginoo nga maglakaw mo ug sa sa may balita. O ang mga katawhan sa Antioch niadto sa Ginoo, no? So ang point number 2. Ang Jerusalem Church nakadungog sa walita. So ilang ipadala si Barnabas sa verse 22. Nakakita si Barnabas sa ebidensya sa grasya sa Diyos, verse 23. Si Barnabas gigamit sa Ginoo. Makita nato sa verse 24. Punto numero 3. Si Barnabas, man siya gigamit sa Ginoo, nangita pa yun siyang Saul or ni Saulo. Makita sa 25 o 26. So, sa netabo, nag-uban silang duha, power kay nga mga ministers, ug sila ang amuma sa bag-ong nga katawhan nga dituo sa Ginoo dito sa Antioch. O dito sa Antioch isugdan ang ngalan nga unsa? Christians or Kristohanon. So arita sa verse, arita sa point number 1. Isa to ning mga tawhana atong basahon pagbalik ang 19 to 21. Ang mga magtotoo nagkatibulaag gumikan sa paglutos nga nahitabo sa dihang gipatay si Esteban o si Stephen. Bibilakan nila nangabot sa Phoenicia, Cyprus, Antioquia. Apan ang mga Hudyo lamang ang ilang gisanyawan. Hinoon adunay pipila sa mga magtotoo nga taga Cypre o Cyrene nga nangadto sa Antioquia ug gisangyawan usab nila sa maayong balita may tungod kang Hesus. Ang mga dili Hudyo. Sa English nag-specify Greeks, no? Ang gahom sa Ginoo diha kanila og daghan ang nanoo nga nakabig ngadto sa Ginoo. So, ganahan ko mo mention ta during sa time ni Jesus Christ, sa binhi pa siya. Ang mga nagsunod-sunod ni Jesus Christ, labi na katong bago pa siya ni kayab ngadto sa langit, ug wala pa ni naog ang balang espiritu. O bisag ninaog na ang balang espiritu, gitawag pa ang makatawhan ngadto sila ang mga apostoles, katong mga believers ni Jesus Christ nga the way, ang dalan. May tawag sa mga pimbirong mga, kung saan magtotoo ni Kristo Jesus. So, nga naman kang the way, posible tungod kay sige nila o gikutlo ni gisulti ni Kristo Jesus nga ningon siya, nga paminawa ni, maon ni ang dako kaayo nga para nako usaw ni mo pagguba ni nga kamatuoran.
Ang Ginoong Jesucristo mismo manideklarar sa Juan 14:6, ngayon siya, ako ang dalan, ako ang kamatuoran, ug ang kinabuhi. Walay makadto samahan, gawas pinagi ka nako. Dako kay na nga proclamation, dako kay na nga statement. Ginoo na ang isulti, isa may makausab ni ana. Amen? So kana lang daan inyo ng isagyaw, tanang reliyon, bungkag dyan na. Kaya wa man yung reliyon gud nga makabarog sa tubangan sa Ginoo. Kay pakigrelasyon man ang gusto sa Ginoo. Hindi nga ba siya, arin mo diri nako para doon na mo reliyon? Arin mo nako kay nana ko kamaturan para makapurma mo reliyon? Arin mo nako kay nana yung kinabuhi kung gusto mo sa akong reliyon? Wala. Hindi nga siya, I am personal. Ako, ang dalan, kamaturan, kinabuhi. Walay makato sa mga gawas pinagi ka nako. Sa ito pa, agi mo nako, pakikamigo mo nako, pakikisag-uli mo nako, pakikiusa mo nako. Aron, makabalik mo sa langit. Hindi na mato sa impyerno. So, posible mo ni makatauhan. Ako yung sa mga apostoles, sa dihang i-descend ang Holy Spirit diha nila in chapter 2. Ang number biya nila, nidaghan, no? Gikan sa 120, nabot lang 3,000 na. Kaya pag wali ni First Peter na wali ni Peter, wala ni mas Peter, magtukod kong simbahan. O niya, nga-readin mo na ko, ha? Niya, ako ang tuin ninyo, kaya tanan ako sulti, mauna na gikan sa Ginoo. Wa yun ta kakitaan na sa libro sa buhat. Wa ta kakitaan ni ana. Ni sermon siya, ni wali siya, tuhoy si Kristo Jesus, siya ang dalan na maturang kinabuhi. Siya ang napakamatay sa itong mga sala. Siya ang nakitaan na mga buhi nga Diyos naggikan sa langit. Kadagan pa kayo mga milagro nakitaan si Pedro. Okay? So, yan nag-continue increase, magsigi kadagahan ang mga magtotoo. O makita na to sa chapter 6. Ugusan niya na si Esteban, or sa English, Stephen. Now, niwali lang siya sa kaluwasan. Wa siya nangasabaw, wa siya nagunsa din na, wa siya gibuhat nga dautan, butan nga tao, nagsilbi siya nangalagad siya sa mga pobre. Pag niya gwali, sa gibuhat. Sa gibuhat, kung kinamdam mo, gibato, dagkong bato, di ka nagagmayng bato, nga bukol-bukol lang, dagkong bato, gitabunan sa bato, di siya kamatay. Kinsay nag-approve, nga pari, diha, sa pagpakamatay ni Esteban, si Saul o si Saul. Zealous kay nga Pharisee. Okay? Para niya, kami ang insakto. Kami ang tinuod nga reliyon. Kami ang tinuod na katawhan sa Ginoo o ang tanan nga musubak, pamatyon. Mura mo taninig mga, hindi lang kamusultin sana sila na. Kung di mo masud silang reliyon, patay mo. Kung magawasan mo, pataysan mo. So, makita na to nga si Stephen, nagdala o tuon ni Adto, nagsugod ang nagatibulaag ang mga Kristohanon. Kay grabe naman ang lutos. Kailan naman i-identify, kinsa man yung mga kauban ni Stephen, kinsa man ni sila yung, kada parihara na sila. Okay? So, dagahan intaw itong kahadlok ni Saul, kay siya man ang naggugod, na miya sa Jerusalem. Kasi Saul, wala, house to house siya, parehas mga Talibans karon na to sa Afghanistan. I-house to house, kinsa itong mga Kristohanon o mga kauban sa US, patay ka. So, imagine lang ka sa itong mga kaigsunan ni taon nito. Nya ilang iyang dadon baway, lalaki, way respeto, ibutan sa pisuhan. Pero ito na ibawaan, sa niagi na ito nga pagtuon usab sa libro sa buhat, verse 8, chapter 8 of 9. Si Philip nga ito sa Samaria, o kang uban sad nga ito sa Damascus. No? Nya si Saul sad, nagsisak pagukod, bisag naglayas, nagigukod niya po ng mga naglayas. Okay? Pero sa gibuhat sa Ginoo, ipahunong siya. Kay dilibot ang Ginoo nga iyang pamatyon ang tanan kay buot makailap gayud ang maayong balita nga makahatag og buhi paglaom mga igsunan. Okay? Now, verse 19, nakita nato nga ang mga gilutos nga mga Hudiyo in connection ni Stephen niadto sa Phoenicia, Cyprus, o Antioch or Antioquia. Nang share sila sa mga ebanghelyo pero sa mga kauban ra nga mga Hudiyo. Wa sila magsulti nga sa ubang mga katawhan. Pero ang mga na-share na nila nga sa Cyprus o Cyrene nga nidawat ni Kristo Jesus, sila sad ang nipasa nga sa mga Greek-speaking nga makatawhan. In short, Gentiles or pagano nga nagpuyo sa Antioch. Okay, so Greeks, lain na sa pundok. Okay, Italian man to si
Sige na ni si Cornelius. So ato makita na ni sa mapa ang Phoenicia, Cyprus, Cyrene of Antioch. So kung tanawon nato din ha, isaka sila, isaka. Okay? Ano na siya? Kung mas hindi ko kiwa north or south, or north. Okay? Isaka sila niya ang Antioch, naning Antioch, ang Tarsus na ranihi. So ni spread out sa padung sa imabaw. Ang uban sa ni ari sa Spikas bahin south sa dang uban sa north sa sila. Ang uban abot sila sa isla sa Cyprus. Okay? Kitako man kay nakakatubigan na dinha. So, ang Phoenicians, ang sa isla, population isla na napuyo sa Lebanon karon. Ang navigators ni sila, sumayin ni sila, mga sakayan, mga barko, mga merchants ni sila. Nagsettle sila sa Carthago o dito sa Sicily. Na ang Cyprus gyapon ni dako nga isla, ikatulo ni nga dako nga isla, south sa Turkey. Okay, so ganahan ko nga mas kibaw kita sa geography sa mga countries because ganahan ko nga kamo tanong-tanong mo YouTube palihog tanawa si Amr Charbati kay Hudiyo mo guni siya. Kibaw kasi ang Bible, kasabot na kay siya. Mas anggol sa gikan sa Hudiyo, nindot kay siya niya plus ko ani siya kanang well-educated, well-traveled man, kanang sa ni siya basta nimo ni siya o ambassador no sa Israel. So lapad kay siya o politics or whatever panginapo sa kalibutan na siya yan ang mga background before siya ikaabig sa Ginoo mananga kuan kay siya kanang kasulti niya lapad kay ang iyang mahatag ba nimo nga pagpanabot sa panghitabo karon in relationship sa Israel kay hapit na magsuunan balik ang Ginoo hapit na okay so kani siya ang kaning Cyprus nani siya sa Asia. Politically and culturally, European country ni siya o member siya sa European Union in 2004. Ang Cyrene, nani siya sa madapin sa dagat or coastal ni siya nga city sa Libya. Na-under ni siya kung kanino yung utana ta Libya, kisa may diktador din ha, si Muammar Gaddafi. Grabe kay katuigan nga giangklahan na ni Muammar Gaddafi ang Libya, pero na-out siya pagka 2011. Kibaw kami mong diktador, ang ginabuhi sa tao barato. Mapalit ng piso. Okay? So, ang Antioch, part sa Syria, Primoborsia. Now, kung saan ba itong makita nining tulog ka verses? Kaning tulog ka verses ka itong ibasa, doon ay domino effect. Diba kita domino effect na kaipabarog, na imong patumbahon pa. Okay? Mauna siya. So, ang mga persecuted nga mga o gilutos nga mga magtutuo, nigawa sila tungkol sa persecution sa Jerusalem, pero wa sila mugawas sa ilang pagtuo. Wa sila mugawas sa pagtuo sa lugar lang. Gidaan nila ang ilang pagkakristohanon. Gidaan nila si Kristo. Kay imbisutan ng gawa sila nga maduko na kay di na ta mag-share oy about sa Ginoo kay lutuson sa ta magbawas tag balhin pangitan sa tag-asa ta puyo nini. Wala. Kay asa sila mo adto nahimos lang maimiton nga magsasangyaw sa ebanghelyo nga atong nakita dinhi. Cyprus, Cyrene, Antioch. Nya tungod kay Holy Spirit na uban man kanila. Ang katusag ilang ipasahan, ang kalayo sa Espiritu Santo na sa nila. Okay, so niya to ko og tatabuhol. Pasa na ko nga to sa buhol sa ebanghelyo ni Kristo Jesus. Ang mga tabuhol nga to sila iti. Sila na siya nagsangyaw nga to. Kakita ka? Pasa-pasa. Napasa. Okay? Tungod ni sa lihok sa balangan espiritu. So, ang kanil sila karon, di lang nila nga to sa mga Hudiyo. Kaya dili naman sila mga Hudiyanon. Katong ipasal sa mga Hudiyo. Mga Hudiyo ni sila nga nagpuyo nga to. Pero nasa yung mga friends ni nga dili Hudiyo, mga pagano nga ilang sangyawan. Nga makita na to nga tinuod ni hangtod karon. Kay kung ituo ka sa grasya sa Dios, kung nadawat nimo ang grasya sa Dios, ikaw ang tao nga magsigig sangyaw sa pulong sa Dios. Di ka mahimutang. Maigsunan, nagpalsi ko karon. Pero makasulti pa man ko. Okay, di lang kay maklaro niya kay nalihan din nga naghiwi ang akong baba. Okay? Na-stress ko, nya mao na siya nga
Ako lang sulog ni para mas maklaro kay kung mata sakit-sakit na ang duha. Kaya ni-work man siya may diri man ang pikasay nako. So dili ko magpalabot nga di gyapon ko musangyaw sa pulong sa Ginoo. Di ko magpalabot nga bisag pag pandemic ron di ko makahimo nini. Dili kay ang Ginoo maingon nga mahimo pagpangalaga depende ko na COVID, depende ko na kay sakit, basta makabarog ug makasulti pa. Barog ug sulti may tungod sa Ginoo. Kaya kinabuhi nimo gihimo kang tao sa Ginoo para mahimaya siya, para masimba siya, pamataas siya. Dili ikaw, dili ako. Amen. So example na ani is ang Afghanistan. Kibaw mo sa nitabo sa Afghanistan. Daghan ta mga Kristohanon ngadto nabiyaan. Pero daghan sa Kristohanon ngadto nga nakagawas na ni balik. Kay sa ilang paggawas ina sa Ginoo, balik mo kay musangya mo sa mga Taliban. Kung na yung mga Taliban nga naminag Bible study. Pero dili sa Kabul, dili sa main city. Ito sa rural, murag lagi ba? Murag dili sa syudad. Ito na, ito na, lagyo-lagyo, sa nga ning lagyo-lagyo. Santander, manginana ba? Oslo, manginana na. Ito nagdanbantayan. Kaya ang mga tao nga to, medyo kumuk pa. O kaning mga Taliban, nga to nga to, kumuk pa tingali. So, join sila, pero uban sa Kristohanon, kilisag sila. Kaysa ilang pagsulti, please paminaw ha, ang ilang pagsulti, dunay ganti, dunay risgo. Masay risgo? Sa risgo nila, kinabuhi. Kita sa may risgo na to, di nilutuson na ka, di nakatagdon. Di ka musangyaw, di ka musulti. Magigsunan, wata kasabot kung sa'y na to. O wata nakasabot kung sa'y waing tao nila. Na kung ang atong kamatayon, makahimo nila ng buhi sila, dapat andam taniana. Amen? So, clear kayo nga ang salvation, ang ilang kaluwasan, nakahimo gayon nila nga nibus lang kusgan, maisugon nga makatawhan, nga musultis lama, ito ni Kristo Jesus, bahala na kunsay ilang sitwasyon. Balik bes lang ito, di lang kay patay sila, kung may bawaan sila, nga musulti pa sila, ang ilang kaon, ang ilang puyan. Amen? So, grabe kayo ang disadvantage sa ilang kinabuhi. And yet, nang balik sila nga to, o ba nagpabilin ka ni Wadyo ni Iskapo, kaya ang ila, instruksyonan sila sa Ginoo, magpadayon og sangyaw. So, katong nanggawas, mga Kristohanon, okay na, discuss Ginoo, nagawas. Amen? So, kaya nga to sila manangyaw sa lain ng nasod, kaya nanood mas Iran, nanood mas Iraq, kaya mga neighbor nila nga mga nasod din ha, o asa pa nila paabton sa Ginoo. So, nga to sila magpadayon og sangyaw. Now, mo-share ko personal story ninyo. So, kung kamuha mo kahibaw, kailanhanan nyo, mo kailang namo yun, no? Akong isuon, nga manghod kamahura namo, na COVID last week of July. Sa grasya sa Ginoo, wala nasuod siya hospital sa Vicente Soto. Ang ako adopted nga anak-anak sa biling, kakuyog niya, crisis jud kay una sa tanan ni kwarta. Crisis kasi abili nagsige kuyog-kuyog na dead for 2 days, kuyog siya sa appeal sa mga COVID victims. Way kaon, way katulog, 48 hours. Dapat, kay mudaw ba ang immune system, mo buta ng COVID, kung luyahon ka, na nakay mga balatian, maigod yung ka COVID, di ba? Na nakay mga hypertension ka, diabetic ka, o sa paninha. So, dapat mag-uul siya, no? Madlok siya sa iyang kinabuhi. O makita sa niya nga, akong tayo sunod na nang nakikita rin, kaya di nakaginhawa. Mga nabida sa ospital. On the other hand, si Adet, isang di kaginhawa, nga bisa naay oxygen, bilisod nga po ginhawa, mag-uunta siya sa iyang sitwasyon o sa iyang kinabuhi. Pero dili ni maong nahitabo may sunan. Paminawa o sa gibuhat sa Ginoo. Bisan sa sitwasyon ni Abeli, nakashare siya pasyente kaduha. Si Adet, sa suot sa kwarto nga sila na lang din ang ipapawa naman sa biling ipapauli, nakashare gihapon siya sa ubang katawan. Asan sa mga nurse na musud niya? Ano man na? Kaya ang tao, mabisag na ka sa binggit, sa kamatayon, na ka sa tumoy sa imong kinabuhi. Nakibaw mo kung kakaasa ka pa do. So, parang mo, sa may, so, may mabuhat ako din, kundi ako silang sultihan kay mas luoy sila, kay parehami din yung mga matay tingaling minute, yung makagawas. Pero kani sila,
Ako ikuman ani ko tuman ko sa lawas, pero ako espiritu matunas langit. Ug ako ang lawas kay nako sa magtotoo, bagoon man sa Ginoo, mabalik man na sa langit. Ug uban sa iyang espiritu nga kompleto na, liko na. Pero kani mga katawhan na kuyog niya, okay na sa Ginoo. Okay, so dili ang sitwasyon ni control nila. Ang balang espiritu ni control nila para mosangyaw sila bisan sa ilang kalistanan. So lesson number 1 na ato makita ninyo. Ang paglutos, kung gilutos ka, please paminaw to sa imong pagtuo. Marka na sa tinuod nga magtotoo ni Kristo Jesus. Kaya ang paglutos mo, abot lang na kung magsige kag sangyaw ni Kristo Jesus. Kung nagpuyo jud ka sa Espiritu ni Kristo Jesus, o andam ka magpakamatay para ni Kristo Jesus. Jesus, Kristo Jesus. Mao na imong kinabuhi about. Okay? So, mo ni giingon dinhi sa Galatians 2:20. Si Saulo, giingon dinhi. Gilansang ako ban kag Kristo dito sa krus. Busa, dili na ako ang nabuhi, kundi si Kristo na nga ania kanako. O kini kinabuhi ko karon, akong kinabuhi diha sa akong pagtuo sa anak sa Dios nga nigugma og nagtugyan sa iyang kaugalingon alang kanako. Klaro kayo ni Saulo nga sa dihang gitubos siya ni Kristo Jesus iyang kasalanan, dili na siya tagiya. Please paminaw mo, dili na ikaw tagiya sa imong kinabuhi. Why nakatagiya lagi nimo? Ang Ginoo na nakatagiya nimo. So kinsa may magbuot nimo sa imong buhaton? Unsa may dagan sa imong kinabuhi, ikaw gyapon magpadagan nini o si Kristo Jesus na? Ang pangutana, si Kristo Jesus ba nagpadagan sa imong kinabuhi, ikaw gihapon? Nagplano-plano gyapon kag imo, nipilit gihapon ka. Ang kaning mga sige nini, ang mga Muslim, kaning mga labi na hardcore nga mga ni-embrace sa Islam. Kung gawas ka, bisag anak pa ka, bisag bana asawa ka, i-try pa ka o convince nila, pero kung dili, ganit patay ka. So, kani sila nga, nidawat ni Kristo Jesus, tinuod, di ba para sa ato ba? Ang balik pa yun ta, sa atong nandang kinabuhi, balik pa yun ta sa mga tao naglutos na to, atong basta kikumaon kaysa yumaon na to si Kristo Jesus. Ana yun ang kinabuhi, ana yun kabarato ang kinabuhi ni Kristo Jesus. So, nakakita taon sa kambililhon, ang nagpakamatay na to, unsa siya kamahigugmaon, ang nagpakamatay ka na to. Dili ta mo palag, dili ta mo balik-balik sa atong daang kinabuhi. Labaw sa tanan, dili ta mo pasigig, kuan sa kitag padaan ng kalibutan na sa atong emosyon o kuban pa, mga igsunan. So, mabalik ta atong teksto. So, ang mga magtotoo nga mga Hudiyo, wow, nahugyaw sila. Kaya nakadungog sila, oy, lain na sa klaseng mga pagano, mga Griko na sad, ang niila ni Kristo Jesus. Manang sa punto numero 2 nga rita. Ang mga apostoles, ang simbahan nga umol na to sa Jerusalem, nagpadalag envoy, no? Ito pa ambassador. Verse 22-24. At ang basahon. Ang balita may tungod ini bidangat sa simbahan sa Jerusalem. Busa ilang ipaadto si Bernabe sa Antioquia. Sa pag-abot dito, usa nakita niya nga di panalanginan pag-ayo sa Dios ang katawhan. Nalipay siya ug gidasig niya silang tanan nga magapabilin nga matinumanon diha sa Ginoo uban sa bug-os nga kasing-kasing. Si Bernabe usa ka maayong tao puno sa Espiritu Santo sa pagtuo ug daghang mga tao ang nakakabil ngadto sa Ginoo. Nakita nato sa previous chapters nga apostoles ni stay sa Jerusalem pero ang kadaghan sa mga tao nang layas gawas sa Jerusalem. Yan, nagpadayon silang ministeryo ang mga nabilin gyapon, ang ministeryo gyapon sila nabilin usab. Yan, agat mga tao, ang balita sa mga tao nga nakaila sa Ginoo, niabot na to kanila, kung mato ilang ipadala si Bernabe or Barnabas, o sila check up pa Barnabas, sa katinuod, nga nanay mga Kristiyano, nanay mga believers or mga magtotoo ni Kristo Jesus. Yung mabalik sa tapa kinumdum si Barnabas, mao ni ang walay kupas nga gugma sa Ginoo. Nga ang dako niya kayutaan niya gibaligya. O gihatag niya ang kwarta sa mga apostoles aron pagtabang sa nagadaghan na kay mga katawhan, daghang mga needs, daghang sa mga pobre, aron matabangan sila.
kaysa pagsugod, please paminaw, pagsugod sa simbahan, way dato, way pobre. Tanang makatauhan makinatagay. Dili magsigyo, hatag dyan ko, kuhan dyan ko. Not just your heart. Okay? Yan, nasayad sa taas, ay niya sa Sapphira, napakaroon nun, namatay. So, nagdita ka Panginoon sa Ginoo. So, pag-abot niya nga to, siya gipada, kay tao ni siya nga walay selfish nga motibo. Tinawahanon nga motibo, nga ko dito, ako ni silang pamirahon o saon ba? Kaya ba, mapangortahan? Wala. Pag-abot niya ito, nakakita siya sa ebidensya sa grasya sa Diyos. So, sa boy, pasabutan ng ebidensya sa grasya sa Diyos. Nasayod na nga ang kaluwasan, usaka, katawan, ano din eh? Gasa o grasya gikan sa Diyos. Kay si Pablo iyan ni nindot kay pakasulti sa Episodos 8 nga to sa 9. Kay pinaagi sa pagtuon naluwas kamo tungod sa naluwas ta tungod sa grasya sa Diyos. Dili kini inyong buhat kundi gasa sa Diyos. Busa walay makapasigarbo nini sanglit dili man kini bunga sa inyong mga paningkamot. So kay grasya man wa kay gibuhat. Gihatagan rakab sa bigkaangayan, mo ni kitawag unmerited favor. So mao tingali ni ang nakita ni Barnabas na makatawhan nga usa wag lang kinabuhi. Ang grasya sa Dios nidabot nito sa katawhan sa Antioch. Ngayon naman, nausa bilang kinabuhi ni gusto mas mayong tao. Di na sila labakiro, di na sila dragista, di na pala hubog, di na sila mga asawa o mga trubana o mangulatag mga anak o ilang himong ilang mga anak na mga puan nila hinagibaw o himuon ba nilang mga business ilang mga anak lang panguan mga to atong sa internet hubo lang may para na tay kwarta dili wala gamitan ni anak ang ilang family nausab sila gyud ilang gipangga na nasa respeto, nagdungaw bitaw ko sa usa ka Iranian ba. Nga kuan siya, tako siya kay posisyon pag-apil siya ning paghimog mga kanang mga moves lagi nga gubo ng USA. Okay? Yung gyud siya kami kay hardcore man siya sa Islam. Kami ang among asawa, mo na ba kung nalabi na kay posisyon dapat kay asawa. Nga first, na kay asawa ka pa jud yung asawa no. Ka pa jud yung asawa. Pero asawa gitratar nga usaman butang raka, baruan na yung kuranan, ganagod kuranan, o lingkod ko, di kunanan mo dapin ka. Dili tao, kanang babae, dili respetuhan. Nawaampo kita sa atong nasod in town, nga di ta masudlan ng mga inunana. So, masaya na itabo din Kausap siya, kining tawhana, ganyan siya. O, nakakita siya, first time in my life, ipakita ko sa Ginoo ako ibang mara kong asawa. Di ko ganahan nga tabunan pa ni sila kay nga yung mga tao tabunan ba sila, di ba? Di sila tabunan. Iya ipakita picture ko kay mga anak ko. Sa kanya ang beauty nga ang Ginoo na din nila nakita nako kanunay di dapat tabunan ang himaya o ang beauty. Ang God is beautiful. Okay? So morning nga, si Bernabe nga nakakita ni ini nga mindut kayang pagitabo. Imagine lang ka usa ka community. Kung kani atong komunidad din iba sa nagkaniyagan, kung kani pala mo tanang makatawhan mo, no, palang sa Ginoo pagkanindot. Way problema, way samok, no? Kanang naay gugma. So, encourage sila pagpabilin mo sa inyong pagtuo diha ni Kristo Jesus. So, muna sa verse 24, gibutang na sad sa Ginoo si Barnabas. Giistorya na sad diha sa Ginoo kinsa si Barnabas. Yato na ni siya nakitaan sa verse chapter 4 verse 36. Nag-introduce siya ng iyang ngalan si Joseph nga taga Cyprus. Mao ni siya akong gingon ganina nga tanang halin sa iyang yuta gihatag jud niya. Kung pila to ka milyon gihatag niya para pagtabang sa work sa ministry. Okay? Kaya kung na ito bangon, nasa matamukod ang mga pastor. O iya sa gihatag para pagtabang mismo sa mga ministers, sa mga apostoles, ang mga nagtrabaho kay, hinumunta si Stephen na ito gibato, walang pati paglutos, di ba, daghan kay pobre. Kunya, nagnaslay freeze
pagkaon, manghatag sa piring pagkaon, di ba? Yan na dito gubot-gubot kay ang mga Greeks o ang mga tinood nga Diyos, medyo naganaana sad sila. Unsa man ni si unsa man ni si Stephen, di ba, serve og table? Di ba? O uban pa nga 7 ka buok. Wala, nangundang sila, was lang na trabaho sa ilaha. Wala sa nga trabaho, nangundang sa silang trabaho nga to, na full time sila. Para pag-serve sa mga tao, kasi mga umpra, sila yung manghipos. Di ba nga sa yun ang mga umpra, magpakaon, di ba? Yung mga plato pa, yung asa pa nila set up, nag-abang at nga dito sa building tingali para ang tanang mga pobre nga to, na sila free nga pagkaon, anytime kung gigutom sila. Next una, katong nanabaho, o dito, hindi na ito fabulous budgets kaon. Katong mga magtrabaho, sa mamay na kinanglan, kung sa ila, napos sa mga anak, napos sa mga sawa, di na ito tagagamay na allowance. Mga na mga butang nga magsunan nga, nakakita si Bernabe, nas portahan ako dila ang gibo aton sa Ginoo, kundi ang mga mamumuo sa Ginoo. Manang usas mga butang nga ako nang salamat kay ko sa mga nagpadayon ng paghatag taon of tithes of love offering. Ani nga ministry. Lag sa akong sitwasyon karon, mutanaw ka, murag maluya ka, pero malipay lang punta kay nga naman ang Ginoo mo gud magbuot sa no. Nya narap sa nas kasing-kasing sa tao kung maminaw basta sa Ginoo, kami oy tawag mo sa inyong pastor ito te, kamatsuno na to ay di na to kibaw mo bangon, hiwat ng naw. Usawa mo to siya. Yara na lang na siya, ato na lang butang sa daplin. Awa na siya, di na siya pastor, baruga lang lain ni na, kasama. You know, it's very hard kung ang kabayo nga nagkarga sa karatila, ang karatila rin at imanon, ang kabayo di. So, kung kamo gitandong mo sa Ginoo nga mutaba inaw sa ministry, mo welcome to ni minino. Kaya wa dyan ay musod sa akong bulsa kung dili na gibutang judge marangkat, di ko mangilabot na inasay ka sa mga kasimbahanan, tanang tithes na yun part ng pastor, kami diniwa, unsa rin musod sa mga kung masod ang piso, praise God, piso ra. Kung masod ay 20, kung mabot 1,000, praise God, ihapon ko nagsanap ko kayo na mabot 1,000. So, isa daw musod tayo mo, pero still, makakita ko ang Ginoo na siya pamaagi nga mumove siya gawas sa makatawhan ng ministeryuhan. That's amazing. So, manang di ka magsalig sa tawagin, magsalig ka sa Ginoo. Sumaw ni siya. Magtotoo gini siya nga tinuray kaayo nga naay Diyos siya pagsalig sa Ginoo. Willing siya mohatag sa tanan nga naa kaniya kung pangayoon sa Ginoo. Kaya para niya ang iyang bahandi si Kristo, dili ang iyang yuta, dili ang kayutaan, dili niyang kwarta o sa banan na siya farm. Ang iyang heart, dili selfish. Dili mahitungod sa iyang kaugalingon ang iyang pagkinabuhi, kundi mahitungod na ni Kristo Jesus. So lesson number 2, ang tinuod nga Christian is a changed man in Christ Jesus. Ang tinuod nga Christian, isayon ako, tao siya nga nausab na gayon diha ni Kristo Jesus, dili diha sa reliyon. Kaya kung ang reliyon, gawas nun maguna, di ko kitaan mo na nabako, di ko kitaan na ang lalaki na nababay, di kitaan mo usap, pero sa gawas naman na, kung siya lang usap, kinsa man na siya. So kung naa si Kristo sa kinabuhi, sa asa ka, ma-conscious ka sa inyong gibuhat. Kaya nga naman, kibaw ka ang Ginoo, nakakita o nakibaw sa imong gibuhat, kay sa wala pa niyong buhatan, nakibaw na siya sa imong dagan, so nahuna o sa imong kasing-kasing. So mao ni anay tabo ni Barnabas, nakit-an niya ngadto ang mga Kristohanon sa Antioch. Ang ilang pagtuo ni Kristo, nakahimo nilang mga usab o maayo nga mga katawhan. Naimos na mayong bana, mayong anak, mayong asawa, mayong ginikanan, mayong balai, uban pa. Mayong nga silingan, una sa tanan. Okay? So ang next na to, point mo ni, atong makita din ang Ginoo, o aban-human, sige paghambog sa iyang gipamuhat sa kinabuhi ni Barnabas. Magayon ko ba, di ba kay siya famous no boss kung magtuon ka sa libro sa buhat. Pero magdapak na, gibutang siya sa Ginoo, yung libro ni nga way kamatayon, libro ni ang Bible way kamatayon, kaya magganahan patayan niyo, yun ni namatay, kay buhay mo guni, Ginoo man eh. Iyang gisulti din ni kinsa si Barnabas, verse 25 and 26. Unya may ito si Barnabas sa, miss ba na ko din eh?
Is kaya na ko din hinga. Si Bernabe 24, yeah. Si Bernabe usa ka maayong tao puno sa Espiritu Santo o pagtuo. Tungod ni ana daghang mga tao ang nangagabi kadto sa Ginoo. So pag-abot niya ngadto nagsigisay siya share mga igsunan kay maayong tao siya kay puno sa Espiritu Santo. Mao sa na iyang nakita nga pag-abot niya sa Antioquia or Antioch nagkayusa lang Espiritu. Kita niya nga pareha ni nako nga walay believe sa kabalingon mga tao ni nga kanang mahigumaw no sa Ginoo. Okay? So mauna, kung di ka puno sa Espiritu Santo, sige kag kasala. Pero sa dihang imong Espiritu, naiusa na sa balang Espiritu, na nabuhi ka, o ang imong Espiritu, nagipuy-an sa Espiritu sa Diyos, ang Espiritu sa Ginoo na maunay magpaglihok kanimo, maunang mahimo kang maayong tao. Tinuod na maayong tao diyan ni Kristo Jesus. Yung malagi ni nga rita sa point number 3, nga ang Ginoo panahuman ni Barnabas, nagpadayon pa siya gihapon upang hambog dinhi nga atong makita sa 25-26. Unya, dito si Bernabe sa Tarso aron pagpangita kang Saulo. Sa diha nakita niya si Saulo, gidala niya siya sa Antioquia or Antioch. Sulod sa usa ka tuig, silang duha nag-uban sa mga magtutuo dito sa simbahan o gitudloan nila ang daghang katawhan. Nag-preach sila. Kaya sila man ang maguwang sa pagtuo, ilang ipasa ang ilang tanang nahibawan may tungkol sa Ginoo ngadto kanila. Muglabaw sa tanan ang saktong pagkinabuhi. O ang saktong nga Dios may fokusan, dili tadaghang Dios, usara nga Dios, ang mga anak Espiritu Santo kan usara nga Dios ug sa kinsa na nga Dios natong fokusan para makilala sa manong Espiritu Santo ang anak na si Kristo Jesus. O sa una higayon ang tinunan, nagitawag ng mga Kristohanon dito sa Antioquia. So, bangutan na ano, nangita man si Bernabe or Barnabas ni Saulo. Friends sila daan? Amin ako di. Remember, si Saul, pare, relihiyoso nga pare, ipatay, ipamatay ang magkatauhan, nga gitawag o ang dalan or the way. Yawa ka ila si Saulo ni Jesus Christ. Pero si Bernabe kaila na. So akong tanaw nga ni, si Barnabas, nakasubay siya sa istorya sa kinabuhi ni Saulo. So dihang nakaila siya diha sa pangadto niya sa Damascus, kaya yung pagkukuro ng mga tao sa Damascus. Nag-follow siya sa life change, ang kausaban sa kinabuhi ni Saul unya human, nga niuli na ni Tarsus. Sa maning Tarsus mao ni ang taga dito si Saul. Nya ang kaning Tarsus nani siya sa unahan gamay sa Antioch. So city ni sa una sa Cilicia, nya historic city na ni kumato ka sa South Central Turkey. So si Barnabas ang iyang action saman. Yato niya, bro, ilati ka nga Christian ka. Ilati ka nga nakaila kang Jesus Christ. Nakikamigo siya sa kaaway nila. Nakikiusa siya sa tao nga para na kundi ang ay kasiligan ko yun. Tinuray mo ba nino? Wa siya reservation. Yaw sa manay tapukan ni dinhi ni Saul. Shock tingay kay siya nga nananoktok siyang balay. Niya po, sa manay siya nga ito nga nagsilbi-silbi nga to full time nga to Jerusalem nga worker. Nangusam ni siya dinhi. Okay? So na-touch ang heart ni Saul? Sure. Para na-touch ang heart. Isa way dili. Kay lost cause lagi ni si Saul. Hated nga persecutor nga nahimong Christian. So, si Barnabas, gilove siya, ani niya. Nya iyang gias ni, nga, kuyog ta, atong i-disciple ang tanang mga bag-ong magtutuo sa Antioch. Nagsunan. Si Bernabe, bisan siya o puno sa Espiritu Santo. Naa siya kaluoy, ug iyang gikabig ang usa, gihimo niyang Timothy, iyang i-train. So, mao ni kita. Traino na to ang uban, labi na ka ng bag-o pa, naglakaw niya, mainiton kayo, bisang daning gusto flip. Nagkayugo na siya din ha. Gamito na iyang kayo sa Espiritu Santo niya, aron basta ka na makailaw niyo, makita na to, tungod ni Bernabe, na Paul.
grabe kay pamot sa Ginoo niya. Siya ang nag-train ni Paul. So dapat mangita tag Paul sa itong kinabuhisan. Sama ta ni Barnabas. Di lang ta nga murag sulo ra ta nga Christian. Kaya daga na yung mga kabataan na younger na to. Kana, ginana, training nga. Hindi ka nag-training, what may mo na. Kung makita na to din unsa man si Saul, nagpa-train din siya, di maka nagpuyog silang doa for a year ni anang simbahana, ni anang punduka, nga nilambo og maayo na nga simbahan, nga kadaghanan din ha, gitawag sila nga Christians. So, di yung nagikan nga ngalan, posible sa mga Kristohanon, okay? O nani mo si Kristo, o Kristohanon ka. Mga natin nga sila, nani mo si Kristo, Kristohanon ka. So natatak na natin nga, o Kristohanon ako, kaya na ako si Kristo. Posible siya na, nga bugal-bugal na nga gihatag sa mga kontra nila, sa mga waga ilan nila o waganahin nila. Pero ang meaning sa Christian is, ako ni Kristo Jesus. Ipanag-iyan ako ni Kristo Jesus. Belonging to Christ, I belong to no one else but Christ. Makaingon ba ka sa imong kinabuhi? Ikaw nga naminaw ka mo nga nadinhi. At ang-iyan mo sa imong kinabuhi si Kristo Jesus. Kaya kung dili ka kaingon nga si Kristo Jesus akong kinabuhi, naapakailaing attachment ng kalibutan, napaka-attach pa ka aning tawhana, aning butanga, aning mga kunduka, aning barkadaka. Dapat attach ra ka ni Kristo Jesus. Kung ningon nga di na ka, kay friends, o kay family, so kung ningon yan na. Kung dili-dili ka, nakaput nila, labi na kung ikaw, gipush ka, gilutos ka, or kanang binuangan ka. Kaya na ay ubang katawhan nga, gikabdik sa ginuprado ni si Saul, hala, dinabi siya amigo sa niyang mga gawang pari. Hala, naginusara na siya. Imagine mo, naginusara si Saul. Kaya karon dunay brother, dunay siya igsuon nga ni kaput niya si Barnabas o Barnabe. So nasod siya og unsa man, lain ang pamilya. Pamilya na siya ni Kristo Jesus. Di siya pamilya sa yawa. Madigay na naman makita din si Biblia, gawas katong iyang pag-umangkon sa later part ni sa Book of Acts nga nakadungog nga patyo niyang angkol nga isumbong atong leader sa mga Romanhon, di ba? Pero after nakadungog ba kita? Kani mga tao din gigamit sa Ginoo nga kung saan itabos ng pamilya, So muna makita na to sa dihalaging ipurit ka sa Ginoo sa kalapukan ba? Ilimpyuhan ka niya siyang dugo. Yawa ka gibalik sa lapok, kita o ganang ka balik sa lapok. Limpyo na ka. Nay katuyuan ang Ginoo sa imong kinabuhi. Padayon ni ana katuyuan. Buhata ang kabubuton sa Ginoo nimo dinha. Ayaw magsige pangita gipulaan ako ikapoy nako gana akong balik mo ni mo na igamay mga problema mo risling ta ya mo biya din ta. Lagi sakit kayo Ako gani kasab sa ko ginana sa Ginoo no nga. Sa pahitabo na ko na-stress mo ko niya una ko niya buta niya akong palsy. Ni ko din akong pastor. Kuya ni gining pastor Kung sa'yo mong ibuhat, bati. Ya, dili mao. Dili ko ngayon mag pastor. Kasi ba dos Ginoo Dog adlaw sige kung nyaw-nyaw sa Ginoo, Lord, sa naman sige ka, sakitan kay ka. Ginoo, wadi ko tubaga. Tulo ng adlaw na pa ko kitubang sa Ginoo, manak kagyaw-yaw. Okay na. Sige ako sa istorya ha. Ayaw dali ako baligya. Sige biya kagyaw-yawan na. Yung mabaligya. Yung man mo ko baligya dahil. Hindi ka din ako pastor. So na, nagidawat na ako ng palsy. Punishment is Ginoo na ako. Nasa paan ko sa Ginoo. Takal kagyaw-yaw din na tungod lang sa inyong problema. Takal kagyaw-yaw din. O na kita. Kita sa atong kabuang, kita pagpasagdan, ta sa Ginoo sa ato yung pagaling. Wala na to Mo tumingin ko, asa ka ko no kung wala yung punta sa Ginoo. Where will I be? Had you not found me? What is my future? Now I see. Kita na ko, it's only God. Nothing else. Akong direksyon, ang vision ako, mag-uli ko sa langit. Akong mission, ako siya ipasigarbo sa kalibutan. Himayawan ako
akong Ginoo. Mo ang mission nato personally. So kung dili mahitungod sa Ginoo akong pagkinabuhi, wala ta mawagtan ta sa focus. Kung ang atong pagkinabuhi is mahitungod nga nabay ni love nako, gilab akong ren. Details ba ang mga katawhan? Ako na nibati ba sila nga nasakit ko? Kung ako na hunaw-naon, ahon na daghana hagbay na kunuli, hagbay ra ko ni ko ani balik ako kutsi-kutsi lang ko gyapon tingali. Nakapoy na ba kay tiguang. Sunan ayaw kawagtang sa tawag sa Dios ang kinabuhi. Kay una sa tanan, bisag pag wala ka kakibaw kung sa personal na tawag sa Ginoo nimo. Pangalagad sa Ginoo, bisag asa ka nakasubong opisina, nakasubong negosyo, gindar ka buwag sa daplin, maghagbas ra ka diya puting siling ra ka sa gawas o sa mga silingan. Even on that, kamaya ang Ginoo. Yung mga ikay pinaka bisag piso ra na ibayad diya sa silingan nga nanilhig ka, limpyo kay ang iyang natara. Akong sunduhan ka dapat 100 na. Hindi kay piso ra o tagara kag sudan. Amen mga kisunan. Manang mga kisunan kinahanglan nakasabot ta identity kinsa ka. Kinsa man ko, anak ko sa Dios. Iya ko. Asawa ko ni Kristo. Labi na ako, adyo ibana. Kung bisa pag namoy ibana, asawa mo Kristo. Huwag nakatagihan ninyo. Huwag makadikta ninyo. Huwag makabinuang ninyo. Huwag yung dapat mo. Mugamit ninyo para sa ilang kahimayaan o ilang gusto. Dapat ang paggamit ka sa Ginoo ra. Sa Ginoo ra gyud. O kibaw ka kani imong gibuhat para ni sa Ginoo, nagpagamit ka niya sa tanan imong kaybalo, sa tanan imong kusog, sa tanan nga naka nimo. Kay kibaw ka, you belong to Him. Iya ko ug ako siya. Di ba? O nag-uyab, magpakamatay magani ko bagod. Nga kung man pagkaminyo, binatyanay. Anda mapakamatay, kaya di pwede buhagon, balikon ko, maghikog dyan ko, kung magibuhag mi. Pag minyo, sila nang pinatyanay. Asa na sakto na? Kaya wa man, ang kinabuhi nga wa si Kristo, may tungod na ako na, di na ko nang silbihan, di na ko gumaon, di na ko maglagot ako rin, away na ta. Yung mamugos pa dyan ko. Yung mga sa pero kung naka ni Kristo Jesus, siya pinakanindot nga lover of your soul. Siya pinakanindot nga boyfriend ng bana, magsuunan. Okay? Di ka kilala na niya, laki mo ko. Oh, she's the most wonderful friend. Ligo na ni mong di mo biya, di mo talikod. O di yun ang maglibak ni mo. Lesson number 3. Ang ginoon ka Christian, doon ay compassion sa mga wala pa ni Kristo o nakibaw siya sa iyang identity. Musulti siya sa metod sa Ginoo, mo-obey siya ni Kristo Jesus, ang mga disciple siya sa mga katawhan, pinagi sa pulong sa Diyos. Aron sila makabaton o paglaong, pasailuan sa sila, o kinabuhing walay katapusan. Now, panguta na. Kristohanon ta, nasod ta, gitawag o Christian Nation. Proud kayo sa itong heritage. Bago lang ito nag-celebrate sa itong 500 years, Christian ko no. Kita mo Kristo sa matagtaw? Diba, ang demonyo mo itong nakitaan sa kadaghanan? Mga sag-asa lang kadapit, ikagawas lang ni mo dahil, naghana kayong buhat ng mga dilima o. Di ba kita nato din hingawa, yun sila na belong, wa sa mahiusa ni Kristo Jesus, kaning Jesus na Mesiyas, na namatay 2,000 years ago, aron makabiran ka sa atong mga sala, pinagi siyang dugo. Kaya pinaagi lang siyang dugo, mga tangtang tanang-tang mga sala, hugasan ta, o mapasaylo ta, samahan. Pinagi sa dugo ni Kristo Jesus. Apan kung ipaagi ni mo sa may buhat, sa imong reliyon, di dyo kalingon sa ginoong takas. So, ang kaning na Jesus, i-recognize ba ni sa atong nasod? Nga siya lang ang bugtong hari sa tanang hari, Diyos sa tanang Diyos? Dili. Ang Jesucristo ba, madunggan ba ni mo sa mga ngan, sa mga ngabil, o istoryan, sa sige sa mga kadaghanan sa mga tao na dunay pagpaubos? O gihin mo na siya, sus!
imo na siya expression. Pero humana na, sa kalagot, sas, buang, lagot yun. Oh. What yun? Si Jesus ba, na igugmani mo, gipasaylo ka. Lain ang gamit sa Ginoo para pang tumlo o pangunsa pa. Kay, kung nata ni Kristo Jesus, sa ato kinabot na pattern na subay sa iyang pamaagi. Kung sa mga napamagi ni Kristo Jesus, puno sa gugma, puno sa kaluoy, wa siya nagtanaw siyang kabulingon, diyan siya isip sulubuon, dili siya nahimo ang silbihan, siya ang silbi. Kung makita nato na ng iya kinabuhi na pattern ni Barnabas, ni Saulo, ni Peter, so mga apostoles, o ang makatauhan sa Antioch. Kung sa pang makatauhan nato na ila din sa libro sa buhat, o makatauhan na nailhan nga ninyo nga tinuray nga born again. Ilang kinabuhi, change. Change ba ta? Ako kiba ko, process pagyapon ko. Pero magayon sa kulayo, sa Diyod kaya akong kuhanay, layo ng kausaban ako kaysa una. Kaysa una lagot ko, wala ka, black eye na ka. O, giusat na ba ka? Ikulata, tika. Pero karon, ang usay, masuko gyapon ko, pero naa ang control. Hindi na ako mutubag, hindi na ako nantugi, unsa pa, di na ako, labi na kaning physical ko nga tao, mga isunan. Di ko pwede nga, di ko ganaan, sulti-sulti, na akong bagay na yun. Bisa sa akong kategorya, yes, sad to say, maka-feel ko na, but the power of God is stronger than I am, and I praise God for that. Malang nahita mo sa ato din, ang ngalan lang na to, Kristohanon ta kunuhay Pilipino, pero sa ngalan lang, dili sa buhat. Nahimo lang siyang murag Christian ta nga atong embrace ang ngalan. Pero di siya pareha, di siya ang original nga brand. Naghisgutan sa Biblia. Apikat rata. Kaya gihimo na tong religion, ang usa ka pakigrelasyon sa tinuod ug buhi nga Ginoo. Dapat makikrelasyon ta niya. Amen? Kaya kung ikaw ningon ka nga Kristohanon ka, pero wa nimo gipakita kinsa jud ka, nga anak jud ka sa Ginoo. Nga doon na jud kay kinaiyahan nga nagpadayon sa pagkausab sumala kang Kristo Jesus. Then kung wa ka ni anak, makakasi mong kawalingon. Makakasa Diyos, makakasabang tao. Kasi nimo giilad. Sumuning kuyaw kay ta ni anak. Kay basta maigo ta sa gingon ni Kristo Jesus dinhi sa Mateo 7:21. Ningon siya, dili ang tanan nga magtawag kanako Ginoo, Ginoo. Makasulod sa gingharian sa langit, kun dili kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga tuwa sa langit. Na unsa may kabubuton sa amahan sa langit? Tuhoy akong anak ka si Kristo Jesus, period. Kuha ka mo to ni Jesus Christ, period. Nakaidaghang ngalan gitawag, nakaidaghang ipangbuhat din ha. Serimonya sa guban pa, di ka kasunod. In other words, mag-rason sa mga tao, ba kitos, netong adlaw, daghan unya, mingon ka nako. Ginoo. Dili ba nagsangyaw man mi sa mensahe sa Diyos? Nangingilin maming mga yawa o nahimog daghang mga milagro pinagi sa mong ngalan. Apan, ingnon ko niya sila, wala akong makaila kaninyo, mga makasasala, pahawa ka mo, kasakit anak. Unya, late nag-aay na, kanadto nakasatubangan niya, hukuman ka sa Ginoo, dili ito sa imong pagtuo ni Kristo Jesus. Di masunod ta ka sa langit. Kundi gihukuman ka niya, tungod kay nagsalika sa imong kagalingon, nagsalika sa imong pamaagi, ug ningon na Ginoo, di man na akong pamaagi para makasud ka sa langit. Ano usbon man nimo akong pamaagi? Ano yung problema? Ano bitaw na na'y pamaagi, mabitaw na sa organization, bisag sa ministry, na na'y pamaagi, usbon yun. Sunod dahil sa Ginoo anak. Iman kag lalay tao manood din lalay mo full-time worker, lalay pamaagi. Isura labara sa paano na pastor Okay? Manang kinanglan ng tanan, nakasabot sila kay akong pamaagi, dili akong pamaagi sa Diyos. Sa akong pagpuyo sa akong balay, mao na po na pamaagi, nga di ko sa simbahan, mao gyud po na pamaagi, dili kay ang sa simbahan, hala na ko pamaagi, paka-Diyos kay ko, nga sa akong balay, iwan kay ko. Lain akong pamaagi, dili, maura gyud na, usara gyud na. Kasi nga pamaagi, niyon si Jesus Christ, ako ang agianan, pamaagi.
Usa ra ka prinsipyo, kamaturan, iya. Usa ra klase kinabuhi, siya. So, kan usbon man. Nga na may klaro. Amen? So, mo na magkagsunan, tapos sa ninyo. Ang paglutos, usa ka marka sa usa ka magtutuo. Gilutos ka na ba? Huwag akong kalutusan. Tungkol sa imong pagsunod ni Kristo Jesus. Taga na ba nakasuko niyo, labi na imong pamilya? Ano ba yung mga nakagunto niya nga mga relasyon? Ayaw sila, tanawa. Resulta na sa imong pagbarog sa Ginoo. Ang tinuod nga Christian, dunay kausaban sa iyang kinabuhi diha ni Kristo Jesus. Ikatulo, ang tinuod nga Christian, aduna siya maluluyon na kasing-kasing ngadto sa mga wala pa ni ila, nakaila ni Kristo Jesus. Kung nakibaw siya, nga ang nakatag-iya kaniya, si Kristo Jesus lamang. Sumudasig ko kanimo, nga mahimo kang tinuuray nga Kristohanon, pinaagi sa imong pag-ila, nga di ko kausab sa akong kagalingon Ginoo. Manang i-give up, i-surrender ang mga weaknesses, i-surrender ang unsay naani mo. Ako, unsa man ko, tao ko nga dali ko mapika. Labi na mga di mao niya kanang tuyoon yun do, kanang di mao sa kibaw ta nga mao. Mapika ko ni ana. Ako naghatag yapon sa Ginoo bisag sakto ko. Ano man? Sulay ko makuha ako putlag uwang tao. Prediction sunod. So mo na nga ang weaknesses nato ihatag nato nga duna tay paghinulsol sa atong mga gihunahuna o sa atong gibati. Kung mga itagpasaylo sa Ginoo sa atong mga sala. Ug ato siyang paharion sa atong kasing-kasing. Huwag pa nimo nahimo magsunan. Huwag pa nimo surrender ang imong kaugalingon. Budasig ako sa pag-ingon kanimo i-surrender na. Sunda kini pag-ampo ug iyuko ang imong ulo nga duna gay tinuray nga pagtamod sa Ginoo. Nga naa siya dinha sa imong presensya. Anoktok siya kanimo buot siya musud, buot siya usbon ninduton ang imong kinabuhi. Buot siya nga mahimo siyang buhi nga paglaom ug masaylo sa imong mga sala, maghimo kag bag-ong kinabuhi diha kanimo. Andam ka ba mo hatag chance sa Ginoo? Kay siya lang ang nakatag-iya nimo. Ayaw patag-iya sa yawa, guba lang ka. Impierno lang ka. So buot ka sunda kini nga pag-ampo. Nangito amahan. Salamat ako sa imong mensahe karon. Salamat ako nga daghan na jud ay makatawhan nga nangausab ang kinabuhi tungod sa presensya ni Kristo Jesus, tungod sa ilang pagdawat na siya lamang ang Diyos ug ang manunubos nga makawagtang sa mga sila ug makahatod ka namo balik diha sa imong gingharian. Ginoo, niila ako makasasala ako di jud ko makausab sa akong kinabuhi. Di ko sigurado asa ko padong mamatay nako. Ginoo, akong itugyan kanimo akong kinabuhi. Pasaylo ang taon ko sa akong mga sala. O Ginoo Jesus, sulod sa akong kinabuhi, maghari ka. Imo na ko, sukad karon. O tabangi ko nga magsunod gayud ako kanimo. Kung ako sa Espiritu Santo aron sa ingon, ikaw magdumala, magpadagan sa akong kinabuhi. Kay perfect man ka. Diyos ka man nga nakakita, thousands of years, ikan karon usay, dagan sa akong kinabuhi. Amahan, salamat kaayo sa inyong bugtong anak. Amen. So kung imo giampo ni nga pag-ampo, mudasig mi kanimo, please connect with us. Sa unsa pa maagi nga madasig kanamo nga matubo pa sab ka o makaampo minimo. Kay ang yawa karon wa nalipay di balhin ka kampo. Okay? So di balhin ka kampo ni Jesus Christ. Agisan ka, haras-harason ka. So usap pa iyang buhaton para ma-discourage ka balik kaniya. Amen? So, mo enta din himag isuunan ug mag-ampo ako sa matag usa ka na ato karon. Labaw ikaw nga nidawat sa Ginoo. Salamat amahan. Kinsa man ni siya o Lord, nidawat kanimo. Salamat sa mga kalag nga imong gipunit gikan sa kahugawan, sa yanang, sa Lord, asa pa mi dapita Ginoo kay hugaw man jud kay ni Lord. Salamat nga nitanaw ka kanamo sa dihang. Ituaw kami kanimo Lord. Sa nitanaw ra mi nimo kita na ka Lord nga nangita mi nimo. Salamat. Kaya tawhana, nag-ampo ko panalangini o bangi, ilikay sa intaw sa mga ng disgrasya. Lord, pakitaan taw siya nga naa ka. Tuloy siya sa pagtawag sa imong buhay nga ngalan. Tagay siya kauhaw sa pagpamati sa imong pulong o pagbasa sa imong pulong amahan.
Unamuyo ako tagay siya kadasig. Lord na mukunat kayo damahan para kami makatabang kaniya, makaampo kaniya. Kay baby pa man siya nimo Ginoo nasayod kaniya ana. So Lord, nakampo sa ko amahan, salamat ako sa tanang mga sa mensahe nga mong gihatag karon ang kaanindot niini, ang kadasig niini, ang kadlami ni ani o Ginoo Dios. Lord, wa Dios sama kaniya. Nakampo kami nga naadyo na kutlo, nakuha ang tanang matagusa na minaw karon labi na dinhi o ang maminaw pa niya niini amahan ko asa pa niyo ipabot Lord in the mighty name of your son Jesus Christ. To you alone we give the glory, the honor, the praises in Jesus name. Amen and amen. So let me say sa akong farewell line. Salamat ko sa Ginoo sa mga nagsuporta padayon sa ministry, pinagi sa inyong tithes and love and offerings. God bless you. Salamat sad ko sa ni Ren, karon o ni Merco, sa namang isuunan, na nitabang na ko paghimo aning video, possible. God bless you. Salamat sa ko sa Ginoo sa mo share o mo like ni ining message sa atong FB page. Please do share and like adto kaniana. The Dorm Hope Cebu. God bless you. Ya, kung ganahan ka makipartner namo ani nga ministry, kontak ka lang ni sa FB page, The Dorm Hope Cebu. Nya, kung buot ka nga imong espiritu, imong lawas o kung imong kalag, may mong strong, may mong healthy, balik og join namo next week. Amen? And yan, invite sa imong family and friends to listen. Uban mo or imo bang i-share and like para makadawat sila sa blessing sa Ginoo. Amen? Kay, after all, ang tanan mag-ingon, ang kinabuhi may tungod sa Dios ug dili may tungod kanato. Baliko na to. Ang kinabuhi may tungod sa Dios ug dili may tungod kanato. Life is about God and not about us. To God alone be the glory. God bless you. See you next week. Amen.